Pagpanghatag og educational assistance sa DSWD sa Region 12 sa usa ka barangay sa General Santos City nagkaguliyang atol sa hitabo. Dunay mga nangalipong. Atong sayro na detalye sa report ni Abby Caballero. Mao kini ang sitwasyon sa distribusyon sa DSWD Educational Assistance sa Barangay Bula, General Santos City ni adtong Sabado. Nagdasok ang mga tawo luyo sa kainit sa panahon. Dunay mga nangalipo ug nagkayagaw na ni adtong nag-anunsyong dili na makater ang uban pang mga ana sa linya. Ang uban nahimong emosyonal. Alas 7 sa gabi ang karon ma'am. Karon lang sila ng istorya i-cut off nila. Sakit sa among kabahin ba? Pero kayo. Wala na lang nila ginauna-una ba nga ang mga tiguwang daga na ay nag-collapse diri ana. Dili tarong ilang pag diri pag entertain. Kung tarong pa lang sila dapat 100 per head dapat mag-announce sila daan. Apan dunay mga nag-agwanta og linya gikan pa alas 7 sa gabi ini adtong Biyernes hangtod alas 9 sa buntag kinaugmaan. Gabi pa mi walay tulog tapos ingon ani lang. Grabe kayo among sakripisyo ba? Wala mi pambalit og uniform sa kong estudyante, sapatos. Mura na among gipila unta diri ba? Gisulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga kuhaan og pamahayag ang opisyal sa barangay. Ingon man ang mga personahe sa DSWD nga anaan ni adtong higayuna apan walay ni atubang. Sa 7 ka barangay sa General Santos City, lakip ang Barangay Bula, Sinawal, San Jose, Dajangas North, Dajangas East, Dajangas West ug Barangay Dajangas South ang nahatagan sa educational assistance. Anaa sa 708 ang kinatibuk ang ihap sa mga nahatagan og educational assistance ni adtong Sabado. Ako kayong makatabang ning 2,000 sa akong anak ma'am pang uniform, school supply niya ma'am. Pilyur ka sa pangita sa daplin. Ang gasolina mahal kaayo. Makapanagat dili ana ra gud ma'am. Gado juga sa nga tanan. Pasalamat jud kay ko nga ay programa nga ingon ani. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.